Nay nangitag kakak. Nay nangita diri kakak. Uy, kakak, kadako. Dara, dako kayo. Kami siya. Oh, lagi na, dako kayo. Ina siya. Oh, imana niyo? Kisa ni. Ako na yan. Ako yan. Kisa? Yan. Kisa man. Ako na yan. Piksa mo na, bato-bato pik. Okay. Ikaw to. Pek. Di, si gulong og si Kuan, ikaw. Kisa. Bato-bato pik, oh. Oh, kisa daw. Ako daw. Kisa daw. Kisa daw. Ikaw daw. Ako daw kanina. Ikaw daw. Siya may kanina. Siya may kinaunahan. Ikaw daw. Ako. Siya may pildi. Gulong. Ako ito. Ikaw daw. No? Oh. Ikaw daw. Oh, promise.